and it was Marky who did it. Rapolo Abrigana 4! Sugod na sa Tagarono, Rapolo 2024. Pinakaunang event o pinakaunang battle karong tuiga. Yan lang nga sa tanan! Big shoutouts pero hindi sa itong venue ba, Sultos Lubunga, ni Kusiko, salamat sa tanang staff diri ba. Salamat kayo ninyo o sa tanan ni Anhi. DJ EZQ, DJ karong gabi na. Sa akong wala, gikan Mactan, make some noise for D! So di, na-sprout, nomads, lanikay, nakalimot ko sa niya lang. Sound to! Gikan pa si Bunga! Make some noise for Amo! Yung DJ, datas na sa Bunaw, EDC yung Philip ko yung mga. Yeah, so managkwintos, pili ni Amo nga una siya, sa daog. Yo, minagatanan bay! 90 seconds, first round, Amo. Yo, kausa lang, game! Yeah! May gabi mga brada! Uy, di na lagi ka. Di naman mo palit si tata o kinasun kay gabi na. Diba? Nakapalit siya isa. Si tata, tuduluto po ang buang. Tunuan nga utan, makabusog gayud nga sudan. Kaso pagkulit niya unod ang sulod umang. Umang, ngilad ka. Wato paglibat niya. Saktong nibalik ka kay magparivan siya. Pilara to 360 ha. Pero kuha king anggil sa nga ang kwarta mabalik ni mo diretso pero taggilid na kaniya di bata. Si tata di na madag-apir. Stilon ni mo salir kaysa pabuguay na kamasbay. Mang uto man gamit shell, wag yapoy abanting career kay kagado ka pang gaslight. Kagado ka pang gaslight pero grabe. Kay na mang sight. No need na ang mag-guide. Bisag gabi ipang hunas, mata ka iyang flashlight. Basta masubraan, unya. Yeah. Basta masubraan, unya. Kuwang sa atiman, maong naing anin eh. Muso yung pandaan, unya. Manguha og umang, muna'y crab mentality. Di na mistil mang gigil mangugat. Ani visit nga ungas, kay mataray law mani. O gisimple hang suwat, pa aning hilig sa hunas, kay mabaw pa kayo ni. Mapaw pa kayo ni, maganbars ni karo kaayo. Awaon sa unya pagtira nga mo. Magpabuto na siya maayo, ikahuman, wara ko. Bisag magganbars panig todo, ay mo panig aning pompo kay pa. Nig ulo, di ni magsilbi sa amo kay at bangan ra na nako, ba. Niluko. Nya, mo kakak pa ka. Na makakita ka gani kag hanggan mo kag mukakak na ka. Kaya kupisik pasikatik pina pika tira kay anaan rati ka mo agad ikaw kata. Ako, di na kailangan mag-gun-bars parang tinuhod niya akong mapagawas. O di na kailangan armas, ako ang bara kay bara na ako mismo ang armas. Time, ba. And one D! So, yan na, isang to, bigat tayo. Yo! Kabaw ka nga nung gitapad ni Jan Leo. Ganahan siya makakita unsa ang paglapa sa karnero. Naabot na ta sa time na tinuod ang damgo. Sa tong pag-inkwentro kay patay may tag makaamgo. Di na ni sama kani adto sa karmawa kay iskapo. Bisag target practice panidowa ko ibiling amo. Unsa may trip ni mo ron? Pasingot or nangita kag kansaw. Dini personal ako ng klaroons mga tao. Imong style pareha kay AGC Naglimod ra yung taon. Pambibiboy kay kag pangadya. Yawa kay kaugnaw. Humans ti RB og si RBA lari nasag ka managhap.
Nabuhi atong Ibar na ako, murag hanap. Planado ni kadagalaw gawas og sud sa battle rap. Pagtungtong nimo sa akong domain, nakatamak kag hidden trap. Atong height ra ang the same, pero suwat layog level gap. Di ba? Player ka Sterbe. So nakahinumdum kas battle ninyong GOD. Mga niyang isulti. Mga ni pride sa mabulo. Garbuso wa gabai. Parampangan di manimaho. Ako ang idaw ni. Imuhang idaw ni. Seriously? Bisaya kay ka mo wordplay mo. Ayo. Yo. Seriously? Bisaya kay ka mo wordplay mong ideas langawon pero bisag ingana ka. Mura kag naay gamay. Tabangan di ka, bahalag lisod, just let me try. Sa tanan na akong istorya ay patigbabaw ang paghigalaay. Tagan di ka oras, you have 90 seconds to die. Time! Yo! Nadagkoy ghostwriter ay litchi ka? Gighost noong kong babay, pwede pa. Si tuunin mo na EGC, gisuwatan ko. Nag-English na takoon. Don't test me. Fuck you moron. Ton. Yo! Wow, pagkagrabiha. Wow, pagkagrabiha. Ang flow pagayawa. Abi kog mo kanta karong rasta mo batil sa diay ka. Hastang butsuka. Rastang mubusa. Pero sa skills, layo ra sa height of flow palang lunod ka. Kinupya mga asta, pero asta gikupya pilong ihaw animal. Kay bisang pag magpakarasta, dili ko mo atras, pak yung kutoms mo alipar. Pak yung kutoms mo alipar, gikan sprout, wa katubo kay lo ay goal niya. Kung sindan ni iskandal ni John Leo, mabuang ni sa point niya. Ang yawa, abot sa langit ang kalipay, ug magulan manggunit pa. Di kagahi sa imong pagawas, manggahi ra kag magpagawas, di ra ka matawag na solid ka. Ug di ba, nagkontra mo kaya sa amawa, katong islip sa una, nag-ilis og panganuman mapildi sa ako sa pag-pronounce. Ako tong gisita niya mausad imong anggil niya gasgas na kagipang sulti. Sa idea ganihit ka, sige ra kag panuon diha kamay nimong ilang parody. Panoon? Parody? Fuck you di. Sa batil nilang kayasa tuon niyag daog na. Di palupig mangharong pa. Taas kay tanaos ka o galingon na pildi noon sangko ka. Sangko ka. Oy, react mo ka. Nag-distract. Napildi noon sangko ka o siya daw. Ang most viewed sa pagat patay. Perti na kung search wag ginigawas oy panuway. Unsa na inyuhang ligabay sa GC ra mag-upload ay. O ana pa siya, happy na ako ang New Year kas adlong patay ra kataman. Patay! Dito ra kataman. Uy, loser na og joker pa kung para nila medyo okay ka. Para na ako medyo joker ka. Madaog man mapildi at least naka-tryouts ta. Pero timan ning gipildi ka sa akong gipildi ay napagdahong mo daog pa. Count to D. Yo, Jack! Para to. Di ba yung punchline pang Mr. Left Right? Oh, esta. Yo! Di ba yung punchline pang Mr. Left Right? Okay, break it down ta na strategy ni mo sa fight. Sige, review sa akong battle. Para makasight. Nitan ako video ni mo para anggel og murakag para sight. Grabig selfie bars lock in load kayong amo. Way bante si mong pangana ara kay gilokdo imong panganay topic amo and that's all I needed. Kay amo akong bala unlimited. Pinili ni kadabara mong high class ni og limited. Nanong ko gira walay body shot naka auto head sayang natakta ko store na sa sprout. Matoy nakabati. Pero nakatungtong ko sa rakulo ug ari ko mang hasi pati lawon ti aglami tiwason ko nang naong nimong bati muli kasi bunga
Muli kasi bunga magtibi mo ra kag papel akong gisuwat-suwatan. Tawa nga gisi-gisi. Oo nga gisi-gisi. Di na mao imong dangatan karon magkapuliki kag sagang ka matuuran laming ginadili mo na pulong sa uban. Kung bawal diring mo ihi lami kay kang ihian. Lagi. Bulala kay kag baba imong simhod nagtabil. Napildi kong kaya sa amawang ano day tabang mong duha ni Giomel may kang bukag bagol-bagol na ibalik ra sag papilit. Kudkuron ko na mo. May kang bukag bagol-bagol na ibalik ra sag papilit. Kudkuron ko na imong utok bisag mana ang Holy Week. Pugong ko na imong bot-bot hantod wan kay maspet maong ipanghambog na sadya nga napamoy binignit. Time. Yo, round 3 na. Game! Aritas pinakagahi niya nga bara. Ana siyang ro. Kay out of this world kay ka og style. Lamay kay ka bunda ka og meteor. Imong ka bogo mo backfire. Patay ka sa sunstrike. Meteor, sunstrike. Wow! Ulti silabik way rhyme. Muni resultas do ta player nga wanay pang-extends iyang time. Iya pang gisundan, no? Hangin ra ba paminaw, inga nakakusog ang tornido. Meteor, sunstrike, tornido, inga nakabisig makumbo. Dota bars! Di pa kalito, bugo pa kay kamo gamit og skills. Kumukumbo ka ang mahurot, mga clips. Invoker, pasig in joker kay kingkoy kang nagpatuga. Kay bisag mo gamit pagduwa sa pagtira, wag yapong kay tira sa duwa. Nidaog, rakas ako, kay hilaw pato imong nakuntra. Kaon sulayig, luto ang amo sigurado sa buka. Sige palag, ug hamag kubag English kabit kawak, dilibiri rin pang buga. Ang nitatak ni mo palpak, ay di man unta ka si Mark, pero grabe bahok ka! Og nitayat daw na siya. Dili para magpachoy. Boss, may laki man di ay ni? Kuhaan ninyo nagboy. Ako ni dayo ko para ipakilakin sa ang amo. Dagan magwala ka tuo, pero nisalig ko sa kaya nako. Hangtod ni abot na jud sa punto, kay sa taas dugay na nina kong gihangyo. Nga ang makabatil sa kapolo usas mga natuman akong pag-ampo o kay gikan pagprobinsya. Lungsod sa Cebu nga bisag busy sa eskwela. Nagpractice na ninguha, risguman pero sugal. Kay kabaw ko daghang leksyon makuha, o kanay mo pa matuod nga mapabatil o lugar, layo ka sa kuha. Yo, perbe at tayo ni Maya. Perbe. Dramahan. Yo! Di ko ganahan mo storya og sakit. Pero para ra nini mo. Adapted ra kasi imong parents, imong pangan nga gidala dili imuha nga apelyido ka ba ko lisod. Tiguang na ka. Gisultihan na ti ka just to let you know. Basin na yun mahitabo nimo simba ko. Anak rakas gawas imong papa si Loko. Saman, korne, unsa imong na-feel tubag. Pangutanon di kag balik unya, humantikang ibadibag ganahan kag pang UFC. Wrestling, taekwondo, unsa nga teknik, magutdanay tari ginhawa, bawal ang mamikpik. Bati ra ka og naong hunongin na imong ka feeling sick. But bawal ma-musical area to ra katikas GC na ikik. Nanghambog pa nga ibar na kay kanta bahin si mong kaagi. O wala taon ka, mulaban na imong kanta, mao na kuhaig base. O wala taon ka, mulaban na imong kanta, mao na kuhaig base. Drama kay kaamo, nagdara kag buisit. Akong pangutana, kaduot kag bulletproof vest. May tag-proven tested kay nagamaka witness. Nga og multi lang sa multi siguradong ikis. I'm the bane of your existence.
Ako na ning English para lang make sense. Baga kay kaog na mo penetrate ni sa defense. Isip pasalamat kumo akong i-give thanks. Lami kay kandi undangan pero ang sabot 90 seconds. Ang pasalamat si mong guardian angel na luwas ka saktong oras. Time Daniels by D versus Amo! Rapolo, Abrigana 4. First battle karong gabi una. D versus Amo. Yo, langas sa balik. Solid. Judges decision 2-1. Amo. Yo, Challenge D. yo, salamat sa Kapulo bay sa opportunity nga gihatag sa to ni D sa Clown ba. Salamat kayo ni EGC. Tanang IT nga kasment ako iya. Judges. Yodi, shoutout ni Jerry Clabao, Jerson Boris, happy birthday, fuck you. Judges. Yo, Lawrence, dibutan ako si Amo 1. Murag result sa kayo base mo. Round 1. Jokes 1. Bihatag na ko to ni Amo. Fighter di kitra. Jokes, bars kang Amo. Yeah. Fighter sa kayang kontra si D. 1, 2-1 para kay Amo. Tingnan naman, iboto na ako si Di, pero ako raw sa naboto ni Di kay sa round 2, klaro man niya, nakuha niya ang jokes wise, power sport. Sa round 2, round 3, ihatag na ako ni Di, mas angat sa'yo written. Di, props di ba naman ako yun? Sa gibuton ako si Amo kay duol ra ilang sa mga. All 3 rounds consistent si Amo. Round 1 po niya. Round 2, round 3 gihatag ako tabla. Diwot sa to. So sa konto si D so 3 rounds na Amo. So nakuha ni D. And then ang labaw ni D sa to. Mas kamay para sa labaw niya. Amo round 1 sa